Dagan ga. Punal. Good morning mga ga, another day, another life, another blessing na sa itong tanan. Karoon ang ika-59 nga adlaw sa itong 100 day running challenge. Gamay na lang ga, 41 days na lang. Mahuman ako sa kong challenge. Ikaw ga, kamusta mo ka magsugod og dagan? Dagan na, mintras makadagan pa ka. Dito maglangay ga, oh. Di ko maglangay no. Adto na ko, dagan ako. Ay go. Muta nga, tinuwang baboy. Ay, gutom ko. Mundag. Mundag ya. Sa lugar na bumalik-balik diri nga ruta ga. Nanay na kailas ko ah. Ang uban mo tagad naguna. Mo good morning na ba? Nindot kayo. Dagan ga. Punal. Ikaw kung ni punalan. Di ka dagan. Ay, udah. Patay ta. Asa? Among-among tong tinuwang nga baboy ga. Gutom kay ko. Ngita tagkaon sanahan. Sayo pa kay ga, pero ang adlaw taas na kayo. Vitamins na. Vitamin D na. Di na ta makauyab. Ayaw sa taon eh. Ganahan po ba ako magpabibi? Never mind the distance. Just enjoy every step. A reminder from Ganoy TV. Stop over sa taga. Kaon ta. Gutom. Padayon taga. Likod ang tuhod kay kakaon tag munggus. Apa sa tanda kay. Ang warrior sa gaga. You know the drill ha. Ampot na permi. Ay pasaylo. Salamat. Kay para natay kusog kada bunal na to permi. Sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi. Kay siya atong tamingog hinagiban. Bunal taga. Doon lang ga. Finish na ga. Kung ganahan daw ka magmalipayon sa kinabuhi ga, tanan daw nimo nga buhaton. Do it for yourself. Dili para i-impress ang ubang tao, dili para sa ilang approval, kundi para sa imong kagalingon, no? Impress yourself. Kung sa Binisaya pa, kaksa imong kagalingon. Kung ganahan ka magmalipayon sa imong kinabuhi ga, tanan nimo nga buhaton, buhata para sa imong kagalingon. Hangtod sa sunod higayon, hangtod sa sunod nga dagan. Padayon mo sa pagsuporta Ganoy TV, anay out. See you.